Adlaw nga Huwebes karon mga kaigsuunan, petsa 13 sa bulan sa Enero tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos, Kapitulo 1, versikulo 40 ngadto sa 45. May usa ka sanlahon nga miduol kang Jesus, miluhod og mihangyo sa iyang panabang. Siya miingon, "Kun buot nimo, makahinlo ka kanako." Naluoy si Jesus sa sanlahon busa, iyang gihikap siya ug giingnan, "Buot ko, busa, mahinlo ka." Diha-diha naayo og nahinlo ang sanlahon. Unya gipalakaw siya ni Jesus ug higpit nga gipahimangnuan. Ayaw gayud kini isugilon kang bisan kinsa. Adtua hinuon dayon ang pari ug pagpahiling kaniya. Unya paghalad sumala sa gisugo ni Moises aron pagmatuod sa katawhan nga naayo ka na. Apan milakaw ang tao ug nanugilon hinuon sa tanang katawhan mahitungod sa nahitabo. Hilabayhan gayud niyang panugilon nga tungod niini si Jesus dili na makapasaya-saya pagsulod sa lungsod. Didto na lamang siya sa mga hilit nga dapit ug sa gihapon nangadto kaniya ang mga tao gikan sa nagkalain-laing dapit. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.